Uban ko ninyo mga sir ug mga ma'am atong hinluan nga ato ang main altar. Kini ako ang main altar na dinhi ang ako ang crucifix, ang tawag ining mga relics. Kung makita ninyo, pasensya kay natumba man isa oh. Nya pagkahuman diri sa pinakaubos man nga atong gagmay nga mga images. Kini siya nga image ang edad ani niya not less than kuan na ni, not less than 45 to 50 years to 50 years old na ang tawag ining edad. So uban ko ninyo mga sir ug mga ma'am atong hinluan. Okay. So abog kaayo kay ang amo amanggong balay is adaptin lang kalsada kini relics ni sa mga sa Saint Andrew Kim Tagon and the companions. Ini siya nga tawag ining nga relikyas. Ito ni mga martir sa tawag ining Korea. Kuan ibutang. Okay. So atuwa unang hinluan before ta maghinlo sa kuan, hinlo sa mga particular nga image. Lang ha. Sige. So padayon ta og tawag ining hinlo. So ako ang ginahimo ako asang ipadaplin sa isa ka side ang ubang tawag ini mga image. Okay. So kandila kini nagbisingan ni sa Candelaria. Kini nga mga kandila kining mga wax, candle wax. Yan. So ako aning hinluan kay para hinlo ang ato ang kuan, hinlo ang atong altar. Then mugamit ko og brush kay para mawala gyud ang abog. Kini pod. So dinhi kung inyohang ma-observe, so na ako'y mga third class relics sa mga santos. Actually mas pinakamaayo nga naatay mga ingon ani sa atong altar kay mas lahi gyud ang puwersa sa debosyon ba kumbaga. So na ako'y third class relics ni sa Santa Magdalena, ni Santa Elena katong mama ni kuan, mama ni Emperor Constantino, Santa Monica, mama ni kuan, mama ni San Agustin, Saint Catherine of Alexandria, kinsa pa ni si Saint Scholastica, Saint Apollonia, Saint Agnes, and Saint Rita of Cassia. Kini milagrosa kaayo ni. And kini mo niyang ako ang mga oil, mga blessed oil. Napog ko'y yan, mo ni mga blessed oil. Okay, and napog ko'y exorcism oil. Kaya magong exorcism oil manggod is ang pag-blessing manggod ana sa pari is dapat ang iyahang manggong murag silbi rubrics ba, iyahang lihok ana is dapat magbutang siya og asin dito sa lana, sa tubig, sa katong sa holy water. Then mo ti iyahang ibindita dito sa gitawag og lana. Wala ko masayop ha. Okay, so yun kini nakuha na po ni nga lana. Kini siya kana siya lana ni Saint Lucy, Santa Lucia. Kini kay Santa Rita Cassia kana. Og kini pong isa oil ni Blessed Padre Pio. And according sa mga madre nga mong gikuhaan ani dito sa Cebu, katong first class relic gipunlob ang dito sa kuan sa oil. Muna nga naghatag og donation. So gikuha nato ni, and pag naay panahon nga murag daot-daot o naay bation nga ako ang mga bugoy, so muna ako ang ginahaplas. And napo ko'y gihatagan ini akong ugangan, proven gyud nga kuan, proven gyud nga makaayo gyud siya. Kumbaga makaayo in the sense ba nga nabitaw naagyoy kuan ang Dios. Okay, nganong naamang ko yung mga relics sa hinungdan nga kana man mga patuo-tuo sagad nga ilang ibutang ka ng mga image sa mga Diyos-Diyos, kanang earring,
Muna nga mamahimong entry sa yawa nga mooy mo atake sa ato ang gitawag og panimalay o sa ato ang mismong pamilya. Ang relikyas manggod sumala sa tradisyon sa atong simbahang Katolika. Kung sa kuan pa ba ang presensya sa Dios naa sa ato ang panimalay. Muna nga walay yawa magbinuang sa atong tawag ini mga tagsa-tagsa ka mga balay sa hinungdan nga naghari man ang presensya sa Dios pinaagi sa kini nga mga butang nga mga santos, nga mga butang, mga relikyas. Kini ang naghatag sa kuha ni si Sir Romel Cavada, and ngita pa ko og kining kuan, kining tawag ining ayuhanan ini. Kaya ang edad ani niya not less than kuan na ni siya, not less than 45-50 years old, kay 60s pa manggod ni. Magulang pa ni sa kuha. Kini nga image. Magulang pa ni sa kuha. Muna ako ang pag maghinlo ko, ako ang ginabrusyan. Yan. So ako asang gilahi. Then ako ang crucifix. Kini taod-taod na pud ni. Napalit na ako ni 2018. 2015, 2018. Taod-taod na pud ni. Sa una magsimposyon mi sa una. Muna ako ang dalaon. Muna ako ang dalaon. Okay, para dako-dako yun ba? Makita yun ang tawag ini nga crucifix. So ako asang ibutang, then kinig iyahang magsilbi altar nga salamin, glass, and syempre ato aning hinluan kini siya. Dinhi pod kining sa sentro nako mo ni ang mga third class relics sa mga apostoles ug sa mga fathers sa simbahan. For example, Saint John the Baptist, kining isa Saint Jude siguro ni. Saint John the Evangelist, Saint Andrew, Saint Stephen, Saint Gregory the Great, Saint Joseph of Cupertino siguro ni. Saint Ambrose, Saint Thomas Aquinas, Saint Patrick. Saint Patrick mo ning patron sa Ireland. Mo ni siya ang responsable ba nga pinakauna ni launch og conversion dito sa tawag in United Kingdom. Yan, Saint isa pa ni Saint isa ba ni ila ko makuan iyang name. Kaysa Saint Anthony of Saint Anthony the Abbot. Kini mo nitong founder gyud before Saint Benedict katong monghe. Siya ang niuna ni launch aning kuan kining tawag ining pagka ining mga monk, mga monghe. Yan. So, mo ni akong ginabuhat. Then after nga mabrushan, mahitabo ini is kuan na pud siyang i-arrange. Kini kay man ako ni sindihin ni. Ako ani kuan binitahan ni sa Candelaria. Kay gituuhan nga daw 3 days darkness. Sumala sa mga presentasyon sa mga santos, mahitabo daw gid kuno na nya sa panahon nga mungit-ngit ang kalibutan, ang musiga daw ana nga panahon kanang kandila nga diin gibinditahan sa panahon sa fiesta sa Candelaria. I think February 1 or February 2. Yan. Kini Holy Family. Yan. So ato ang gikuan. So muna kamo kining atong mga igsoong mga Katoliko mas pinakamaayo nga magkuan mo magbutang tag mga relics sa balay kaysa anang mga anting-anting kanang mga bagwa sa Chinese. Ngano man kay mas humot ang grasya mga sir og mga ma'am kung ang ato ang ibutang sa ato ang panimalay kanang mga butang nga naay koneksyon sa Dios. Mas kung sa kuan pa ba duol ang grasya ba kay siyempre di mamasuko ang Dios niya mo nya panalipdan ka sa iyahang tawag ining gahom murabag sama adtong kuan ba sama adtong sa arka sa kasabutan ipasulod sa balay then gipanalanginan sa Dios ang panimalay nga nasudlan ni adtong maong arka sa kasabutan. So katong arka sa kasabutan butang kadto nga nagrepresentar sa Dios. So mao pud ni karon kini di lang kay simpleng kuan di lang kay simpleng mga butang kini kundili
nagrepresentar ni gawa sa Dios, nagrepresentar pud ni sa ato ang pagtuo kana bitang communion of saints, kanang kahiusahan sa mga santos. Yan. Okay, kuan kining kandila. Yan, ini. Puro ni mga blessed candles. Kuan ni sa kin abog na magud siya. Nya kini pod ang naghatag pod sa kuha ni Cebu, murag gi-adapt ko nila nga anak. Okay, sila Ate Leslie. Yan. Ayan. Hatag sa kuha ni Our Lady of Miraculous Medal, bugat. Gihatag sa kuha. Ang gustuhan mo yun nako kay siya. Isip regalo na lang pod pag abot na ko, pag adto na ko sila didto. Kuang gi. Okay. So, pahakadali lang. Kuha sa aning kuan ang mga abog-abog kini. Kining the image of Madonna, kining Our Lady of Perpetual Help. Gituuhan nga kining image kay ang tawag ining nagpaint ni ini si Saint Luke, San Lucas nga disipulo ni San Pablo. Yan. Okay, nya diri pod sa pikas kung inyohang tan-awon kini nga side. Mo nang relikya si San Vicente Ferrer, San Roque, San Ignacio de Loyola, Saint Francis of Assisi, kisa pa ni Saint Nicholas de Tolentino, Saint Joseph Cupertino, Saint Sebastian, nya kani sa Saint Santo Tomas de Villanueva. So kini tanan-tanan ni 1 2 3 4 4 8 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 27 ka reliquias, mga third class relics sa mga santos. Ika-28 ni ini. Ika-28 ni. So ako aning gituyo nga magbutang ko ingon ani kaysa magbutang tag kana bitawng mga paswerte-swerte aning mga Diyos ba. Sa ato anang i-arrange diri siya. Nya kini image ni San Miguel, gitamakan ang demonyo. Nya ibutan nato ang cross at tubangan, Our Lady of Miraculous Medal. Nya isa ka kandila dinhi. Yan. Then syempre sa tunga ang Santo Niño. Ubos sa cross. Ngano man kay ang Santo Niño mao man ni ang image sa Kristo nga namatay sa krus. Image sa Kristo nga namatay sa krus. But pasabot, gitubo di dako siya. Yan. So dili nato ni butang. And kini. Yan. Pagkahuman kini siya kandila diri sa kilid. Then ang Our Lady of Miraculous Medal, then the crucifix. And yan, ako lang iana. Forma. Then kining isa. Kining isa sa likod. Yan. And same ang Sagrada Familia. Yan. So mo ni ako ang gamay nga altar. Okay. So sa tong mga balay kung pwede naata niining maong mga butanga. Kay sigurado gid ta nga ang yawa dili gyud maghari o dili gyud moatake sa to ang ano man kay nga to ang panimalay inubanan sa gitag pagampo is yun ato ang gipahari ang Dios ato ang panimalay. Okay? Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.